So karon naton challenge mao na sa siya ang Bisaya to Tagalog challenge. Na pala premyo. Oh, ang premyo sa makasakto sa translate 5,000. premyo grabe ito. Premyo na ko og 3,000 pesos. Oh. Okay ra. Oh, 3,000. Si Domingo. Taka Domingo eh. Pero taka yawi. Taka mag Domingo, dam ko mag Domingo Ernesto. Merkoles. Ah. Damgo. Eh ato sa tunong kabalog tawag gyud sa utok. Oh, wag gani Merkoles ron Ernesto ha. Okay. Una na sad. Ari sa tatotong tugsok. Oh, dayon Ernesto, Tatay Pisot, yeah, Boy Palpak, last Alimokoy. I'm ready to fight, ma'am. Ah, I'm ready to fight. Ho. Una, totong tugsok. Yes, ma'am. Oh, ang kuha na niya ang premyo 3,000. Tipalo ko. Ya kay ba ka sa tong challenge? Wala. Bisaya, nya Tagalogo nimo. Oh, lagi kay Okay. Una, totong tugsok. Hmm. Naglibog ko sa akong buhaton. I-translate sa Tagalog. Ako'y naglilito sa aking working. Wrong! Usa! Tawa. Naglibog ko sa akong buhaton. Naluluko ang aking utak. Wrong! Buguin ako. Wrong! Duha! Animals. Uh. Saan na? Naglibog ko. Naglibog ko sa akong buhaton. I-translate sa Tagalog. Ha? Ernesto. Nalilito ako sa aking ginagawa. Wrong! Next! Ma'am, sakto ikaw. Wrong! Nalilito. Naglibog ko sa akong buhaton. Mo gani, nalilito ako sa aking gagawin. Ang ginagawa na tayo mga ganyan. Wrong na to. Oh, wrong! Tulo na! Ernesto! Oh. Ernesto, naglibog ko sa akong buhaton. Nalilibog na ako sa akong buhatin. Wrong! Nalilibog sa Usa! Naburyong. Ah, wrong! Naglibog ko sa akong buhaton. Kato nga tong tugsok gani ha. Ako to katong tutugsok. Oh, tong last niyang gilitok. Naglibog ko sa akong buhaton. Mahihirapan ako. Wrong! Duha! Nalilito na ako sa kabugo mo. Naglibog ko sa akong buhaton. Nalilibog na ako sa ako ang i-question. Ay, wrong! Tatay Bisot! Asa to? Naglibog ko sa akong buhaton. Nalilito ako sa aking gagawin. Correct! 3,000! Totong tugso kay wrong to kay nalilito ako sa aking ginagawa. Oh, buhaton pa mag next. Boy Palpak. Pasaylo ako kung napasakitan ta ka. Patawarin mo ako kung nasaktan kita. Correct! Right, kita mga 3,000. 10 taon ka, 10 araw Next. sa Manila, walang kain. Next, Alimokoy. Yes, ma'am. Murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Bakit nahunlak ang Yan bakit nahunlak? Murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. parang nahugna? Ha? Parang na landslide ang aking mundo. Wrong, duha. Biya. Wrong, duha na. Nahugna. Murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Parang bumagsak ang aking mundo. Ngayon ngay wala ka na. Wrong, talo. Next, tatang tagsak. Ito bumagsak, ma'am. Ha? Ito bumagsak. Wrong. Murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Ang bumagsak ba? Sakto to. Wrong. Murag na hugno, no? Oh, murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Nahugno. Mm. Parang nalaglag ang aking mundo pag aalis mo sa akin. Wrong. Wrong, usa. Murag na hugno ang akong kalibutan. Ma'am. Si Ernesto sunod nagproblema. Murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Nahugno. Murag na. Unsa? Bumagsak mo sunod nahugno, ma'am. Dili. Kuan ang nahugno, wan. Tagalog ba? Sa Tagalog. Tagaan ta magklo. Una, Ang kanang nahugno, ang kanang nahugno lang. gumuho. Gumuho. Gumuho ang patintin ko. Yung Wrong. umalis kang, wala kang underwear. Duha. Last. Murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Yeah. Parang gumuho ang una. Ge. Parang gumuho
ang mundo pag alis mo sa akin. Wrong! Next, Ernesto! Murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Oh, ang una, parang gumuho. Parang gumuho ang mga luha kung wala ka na. Wrong! Asa? Ah. Murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Purong gumuho. Parang gumuho. Parang gumuho ang buho kung wala ka na. Duha! Wala akong guho. Last! Tadi kul akong buho, ma'am. Murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Parang gumuho. Parang gumuho. Parang gumuho kung wa ka na sa akong kasing-kasing. Wrong! Next, sa episode. Murag na hugno ang akong kalibutan pagbiya nimo nako. Parang gumuho ang aking mundo. Ako iyong iniwan. Correct! 3,000! Pasti pa ni Duterte sa Netherlands. Oh, next! Boy Palpak! Boy Palpak! Taw sana. Ang mabugo ma'am na practice. Naa ba kay nahibawan sa nahitabo? Alam mo ba ang pangyayari? Ha? Alam mo ba ang mga pangyayari? Correct! Oy! Ah, Sa to, ano to? Ayan, sa alam mo ba ang pangyayari? naa ba kay nahibawan? Puta ba nagmeron ka bang Ha? Ako sa may Tagalog na. Naa ba kay nahibawan? Oh. Meron ka Sa ba tayo ha? alam sa mga pangyayari? Ano? Sa tayo ha? Oh, may alam ka ba? Dili Oh, alam mo ba ang mga pangyayari? Alam mo ba? Wrong. Wrong. Oh, naa ba kay na... Wala pa, wala. Naa ba kay nahibawan sa nahitabo? Meron ka bang alam sa mga pangyayari? Meron ka bang? Alam sa mga pangyayari? Oh, correct! 3,000! Oy! Ay, sabi ming ma'am. Si Oh, next! Saan na to may Next! Oh. Ali Makoy! Yes, ma'am. Wala Unto, ba'y unto. makaon diha? Wala ka bang kanin? Wrong! Wrong! Wasa! Wala ba'y makaon diha? Meron akong sudin dito, may kanin ka ba? Wrong! Duha! Last! Wala ka bang makain dyan? Wrong! Tolo! Wala ka bang panty dyan? Next! Totong tagsok! Wala ba'y makaon diha? Wala ba tayong makain dyan? Wala bang? Wala ba tayong makain dyan? Wala ba kayong makain dyan? Wrong! Saan pang tanda eh? Wala ba'y makaon diha? Wala ba? Ang imong kuhan kay nanubra. Wala ba? Wala bang makain? Wala bang makain? Oo. Maura? Oo. Wrong! Duha! Wala bang makain? Wala ba'y makaon diha? Oh. Wala bang makain dyan? Wala bang makain? Makain? Tagalog sa diha. Wala bang makain? Oh, wala bang makakain? Wala bang makain dyan? Diyan? Oh. Correct! 3,000! Wala bang Ernesto! Oh, imo last, Ernesto. Last Ernesto para imo ha ni. Ngano man nga nadugay kayo ka? What's wrong with you? Bakit ka naman nadugay-dugay ka? Traffic man! Wrong! Usa! Ngano man nga nadugay kayo ka? Bakit na stranded, ma'am? Wrong! Duha! Last! Ngano man nga nadugay kayo ka? Nindutan ni magkasunod Bakit ang bugo ka eh. nagdugay-dugay? Bakit ka Ngano man nga nadugay kayo ka? Oh, i-translate sa Tagalog. Agisugo pa ko, mama. Unsa? Suwag ko na kung nadugay siya. Isog siya. Animal dyan si Risto. Oh, tata episode. Oh. Bakit ang tagal mo? Correct! 3,000! Wala na lang na. Wala na.